Kumusta? Karon, naitay hisgutan nga usa ka concept nga karaan na kaayo pero atong tigaan og bagong twist. Ang samsara. Dili ni leksyon sa relihiyon ha, kundi usa ka practical nga mapa para sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Okay, sugdan dayon nato sa pinakasentro sa ideya. Kining mga pulunga, mao gyud ni ang nag-usab sa tanan. Unsa man gyud ang punto? Dili na ta maghisgot og unsay mahitabo inig mamatay ta. Dili. Ang hisgutan nato kay ang karon, ang walay hunong nga balod-balod sa kasakit ug kalipay sa atong kinabuhi. Sige, ato ning bungkagon no, kalimtisan nato kanang reinkarnasyon, kanang mga kinabuhi human sa kamatayan. Ang atong tanaon kay ang samsara isip usa ka butang nga, kitang tanan, walay laot. Masanatin nato matag-adlaw, tingali gani matag oras. Klaro kaayo dinhe ang kalaina sa usa ka side na ang tradisyonal nga pagtanaw. Pero sa pikas, mao ni ang atong focus karon. Ang atong kinabuhi isip ka ng sigig-agi sa kalisod o kalipay. Murag roller coaster ba? Mao ni ang siklo nga atong tatanuron karon. Okay, so anda na mo? Musalom ta sa unang bahagi, aning siklo ha, ang pag-antos or gutong. Sa Koreano, og paminawa mo ha, dili lang ni basta-basta nga kasakit. Kay matud pa sa atong gisunod nga ideya, maugid ni ang makina, ang gasolina, na nagpadagaan sa tibuok na tong experience. So unsa man jud ning go? Basically, mauni ang state of suffering. Pero naay nindot nga part dinhi. Naa kuno ni superpower. Unsa man? Himuon niyang simple ang tanan. Kay kung naa ka sa kasakit, usa ra gyud imong gihuna-huna nga mawala na unta na. Ug napagyud tulo ka butang nga kinahanglan nato masabtan bahin sa pag-antos. Ready? Una, ang kalipay, mauna di ay ang pagkawala sa kasakit. Simple, no? Ikaduha, kung naatay aning go state, ang atong kalibutan mo shrink. Usaray focus, pahawaon ng sakit. Ug ikatulo, ug mauni ang pinakaimportante, mas lawom ang pag-antos, mas langit nun ang bation inig kahuman. Og dini nagad mo level up atong hisgod. Medyo prangkataha, medyo ngit-ngit ni nga bahagi. Kay huna-huna ara good. Kung ang pag-antos makapasimple sa atong hunahuna, nan pwede kaayo ni gamiton isip himan sa pagkontrol. Wow! Tanaw ra gud ni. Sa mga diktadurya, tuyuan gyud nila nga maglisod ang mga tao para ang focus naa sa pagkaon, dili sa gobyerno. Sa militar, kuhaan kag tulog, kuhaan kag laming nga pagkaon para mahawang ang umong utok. Dayon dalira kaayo sudlan og bag-ong mga ideya. Bisan gani sa pag-train og iro, maugi hapon ang pattern. Hatag og kasakit, like gutom, dayon hatag og relief. Maunay pagmugna og kontrol. Og napay laing ehemplo, gikan mismo sa tinuod nga kinabuhi. Matud pa sa tagsulat, kanang collective joy, kanang kalipayay sa tibuok nasod humana i-impeach ang usa ka presidente. Resulta kuno na sa taas og lawom nga pag-antos sa katawan. So perfect example jud. Ang gidakon sa kalipayay, katumba sa gitas-on sa pag-antos. Okay, so human sa kangit-ngit, adto ta sa kahayag. Baliw na to ang istorya. Hiskutan na to ang kalipay, o nak. Lami kayo ang kalipay, di ba? Pero, og naidako nga pero dinhi, nganong gibati man nato nga dali ra kaayo ni mawala. Nganong murag balas nga di nato magunitan. Maugyud ni ang dakong pangutana sa atong kinabuhi, di ba? Nganong kanang butang nga atong gipangandoy, kanong kalipay, maupay magdala natog balik sa iyang kaatbang, ang pagantos. Unsa man jud ang nahitabo? Susihan nato. O gana ara di ay ang tubag. Naara di ay sa focus sa atong hunahuna. Hunahuna ani. Sa pag-antos, usaray gusto nato nga mawala na. Simple. Apan inig-abot sa kalipay, boom, mubuto atong hunahuna. Gusto na tugdugan, gusto na tuglain, gusto na to anang sa silingan, gusto na to tanan. Ug kining pagbuto sa mga gusto, naapay tulo kakawatan nga musamot pa. Una, ang kahakog. Kanang dugang pa, please, natingog sa atong utok. Ikaduha, pagka-inosente. Nagtuota nga forever na ni. Ug ikatulo, kanang dili ta kahibaw mo pos ug muingon sa kaugalingon. Okay na ni, igo na. So, okay. Nakita na nato ang duha ka player, si Go ug si Nak, ang kasakit ug ang kalipayan. Karon, mag-zoom out ta. Tanawon nato ang yun sa nila pag-create ang tibuok, walay katapusan nga sayaw sa samsara. Karon, basin pamilyar mo aning linya ha.
Ang tanang kinabuhi pag antos paminaon, bugat kaayo no, depressing. Pero hangyo sa tagsulat, dili ingon ana ang pagtanaw. Dili ni judgment, description lang kuno. So, unsay pasabot? Dili pasabot nga puro lang jud kasakit ang kinabuhi. Dili. Ang pasabot, ang tanang kinabuhi, anaa sulod aning siklo ha. Dili ta ka eskapo. Ang kalipay, musunod sa kasakit, ug ang kasakit, musunod sa kalipay. Inevitable. Sama sa adlaw ug gabi balaod na ni sa atong existence. Okay, so mao na diay na, mao na ang dula. Dili na to mausab ang rules. So, ang pangutana, unsaon man nato pagdula nga dili ta mabuang? Naabay pagi para makapangitang kalinaw? Well, naa kuno og praktikal ra kaayo. Unang step, kagawasan o haytal. Ug unsa ni sa ato sa dili relihiyosong paagi? Siyempre ra, awareness, kaamguhan. Mao ni kanang abilidad nga mutan-aw ka sa imong kaugalingon og muingon, na ako sa go state karon. Okay ra, mulabay ra ni. O, lami aning knock state. Enjoy na ko ni pero kabalo ko nga dili ni forever. Og kung master na nimo ang awareness, ang sunod nga level mao ang nirvana or yolban. O kalimti na ka ng ideya nga langit nun, dili. Usa ni ka skill. Ang abilidad nga magpabilin sa tunga, dili kayo ka magpadala sa kalipay o dili kayo ka malumos sa kasakit. Mura kag surfer, mag-ride ka sa mga balod pero dili ka magpaanod. Karon, paminaw mog maayo, kaya medyo shocking ni. Sa pamagal sa tagsulat, kung atong i-breakdown ang typical nga kinabuhi sa tao, ingon ani kuno ang hitsura. 70%, 70% anaa sa estado sa pag-antos. Napulo ra ka porsyento ang purong kalipay, ug ang nahabili nga 20%, mao na ang kalinaw. Og dinhi gyud nay ang pinakaimportante nga leksyon sa tanan. Ang sekreto sa maayong kinabuhi, dili diyay ang paggukod anang gamay kaayong nga 10% na kalipay. Ang tinuod nga goal, ang pagpalapad anang 20%. Kanang espasyo sa alinaw, sa balanse, sa kaamguan. Nganuman, kay maora na ang butang nga naag gyud tay kontrol. Busa, para mahuman ni atong hisgot, ibalik nako ang pangutana sa inyo. Sa inyong kaugalingong kinabuhi, hain man dapit ka ng 20%, kanang inyong calm zone. Og unsa kahayo sa kagamay-gamay ra gyud nga butang nga inyong mahimo karon dayon para mapalapad na space, bisan usa lang ka pulgada.